Levitiko Kapitulo 14, tulumanon sa paghinlo sa sanlahon, ang Ginoo miingon usab kang Moises, kini mao ang tulumanon bahin sa paghinlo sa usa ka sanlahon. Dadon siya ngadto sa pari, ug ang pari mo gawa sa kampo aron sa paghiling kanya. Kon makita sa pari nga naayon na ang iyang sanla, magpakuha ang pari og duha ka buhing langgam nga, hinlo og kahoy nga, sidro og pula nga, higot og isopo alang kanya nga pagahinloan. Unya ipapatay sa pari ang usa ka langgam diha sa sudlanan nga kulon ug may sulod nga tubig gikan sa tubod. Unya kuhaon niya ang buhi nga langgam ug ang kahoy nga sidro ingon man ang pula nga higot ug ang isopo ug ituslob niya kini sa dugo sa langgam nga gipatay sa ibabaw sa tubig. Ang dugo iyang iwisik sa makapito sa tawo nga pagahinloon sa sanla. Human niini, ipahibalo niya nga ang tawo hinlo na og iyang buhian ang langgam nga buhi. Labhan sa tawo ang iyang sapot ug kiskison ang tanan niyang buhok ug maligo siya. Niini mahinlo na siya. Unya makasulod na siya sa kampo, apan magapabilin siya sa gawas sa iyang tolda sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw iyang kiskisan pag-usab ang tanan niyang buhok, ingon man ang iyang bungot ug ang iyang kilay, ang tanan gayud niyang balhibo. Unya labhan niya ang iyang bisti ug maligo siya ug mahinlo siya. Sa ikawalong adlaw magkuha siya og duha ka laki ug usa ka bayi nga nating karnero nga usa ka tuig ang kagulangon ug walay tatsa. Magkuha usab siyag halad nga pagkaon nga 3 ka kilo nga harina nga minasaglana mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana. Kining tanan, lakip ang tao nga iyang gihinloon, ibutang sa pari sa atubangan sa Ginoo sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya kuhaon sa pari ang usa ka laking karnero ug ihalad niya kini uban sa mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana ingon nga halad alang sa paglapas ug ihalad usab niya kini ingon nga halad nga binayaw ngadto sa Ginoo alang sa pari. Ang nating karnero ihawon niya sa ihawanan sa halad tungod sa sala ug sa halad nga sunogon didto sa dapit nga balaan kay ang halad tungod sa paglapas sama sa halad tungod sa sala yaman sa pari kini balaan kaayo. Unya ang pari magkuha og dugo sa halad alang sa paglapas ug ihidhid niya kini sa tumoy sa tuong dalunggan ug sa kumagko sa tuong kamot ug sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinloan. Magkuha usab ang pari og lana gikan sa botilya ug ibubo niya kini sa wala niyang palad ug ang tuo niyang tudlo ituslob niya sa lana nga diha sa wala niyang palad. Pinaagi sa iyang tudlo, iya kining iwisik sa makapito atubangan sa Ginoo. Unya hidhiran niya sa lana nga nasalin diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot ingon man ang kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinloon, ibabaw sa dugo sa halad alang sa paglapas. Ang tanang nasalin nga lana diha sa kamot sa pari ipahid niya sa ulo sa tawo nga gihinloon. Unya ang pari magahimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kanya sa atubangan sa Ginoo. Ihalad sa pari ang halad tungod sa sala aron sa pagpapasasala sa tawo nga gihinloon sa iyang kahugaw. Human niini, ihawon niya ang halad nga sunugonon ug ihalad niya kini sa halaran lakip ang halad nga uhay. Sa ingon niini nga paagi ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapasasala alang kanya ug mahinlo siya, apan kon siya kabos ug dili makahimo sa paghatag sa maong gidaghanon. Magkuha lamang siya og usa ka nating karnero nga laki aron gamiton nga halad alang sa paglapas ug ibayaw kini aron sa pagtabon sa iyang sala. Magkuha usab siya og usa ka kilo sa labing maayong harina nga minasagla na aron gamiton nga halad nga pagkaon ug mga ikatulong bahin sa usa ka litro nga lana. Magkuha usab siyag duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot paghatag. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunugon. Sa ikawalong adlaw dadon niya kining tanan ngadto sa pari alang sa paghinlo kanya, didto sa pultahan sa tolda nga tagbuanan sa atubangan sa Ginoo. Ug kuhaon sa pari ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug ang usa ka botilyang lana ug iya kining ibayaw ingon nga halad nga binayaw sa atubangan sa Ginoo. Unya ihawon niya ang nating karnero nga halad alang sa paglapas ug magkuha siya og dugo niini ug ihidhid niya ang dugo sa tumoy sa tuong dalunggan ug sa kumagko sa tuong kamot ingon man sa kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinloon. Unya magbubo ang pari og lana sa wala niyang palad, ug pinaagi sa tuo niyang tudlo iwisik niya sa makapito ang lana nga diha sa wala niyang kamot sa atubangan sa Ginoo. Hidhiran niya glana nga diha sa iyang palad ang tumoy sa tuong dalunggan ug ang kumagko sa tuong kamot ingon man ang kumagko sa tuong tiil sa tawo nga gihinloon, sa dapit diin gibutang ang dugo sa halad alang sa paglapas.
Ang tanang masalin nga lana sa iyang palad ipahid niya sa ulo sa tawo nga gihinloan aron pagpapas sa iyang sala at tubangan sa Ginoo. Ug maghalad ang tawo og duha ka tukmo o duha ka kuyabog nga salampati sumala sa iyang maabot. Ang usa gamiton nga halad tungod sa sala ug ang usa halad nga sunogon uban sa halad nga uhay. Ug ang pari maghimo sa seremonya sa pagpapas sa sala alang sa tawo nga gihinloon sa atubangan sa Ginoo. Mao kini ang tulumanon sa tawo nga nasakit ug sanla nga walay igong ikahatag alang sa paghinlo kanya. Agup-op diha sa mga balay, ang Ginoo miingon kang Moises ug kang Aaron, kon mahiabot na kamo sa yuta sa Kanaan nga akong ihatag kaninyo ug kon butangan kog agup-op ang usa ka balay niadtong yuta. Ang tag-iya sa maong balay mo duol og musugilon sa pari mahitungod sa agup-op diha sa iyang balay. Unya ang pari magsugo nga manggawas sa balay ang namuyo ni ini una pa siya musulod aron sa pagsusi sa sakit aron ang tanan nga anaa sa sulod sa balay dili maisip nga hugaw. Anhana ang pari musulod sa balay aron sa pagsusi ni ini kon nakapanggawas na ang mga tagbalay. Unya iyang susihon ang agup-op og kon iyang makita nga diha sa bungbong sa balay may pagkalunhaw o pagkapula nga puntik-puntik ug nga kini mikutkot sa bungbong. Ang pari mo gawas og sirhan niya ang pultahan ni ini ug ang pultahan magpabiling sirado sulod sa 7 ka adlaw. Sa ikapitong adlaw umobalik siya aron pagsusi ni ini ug kon ang mga agup-op mikaylap sa ubang dapit sa bungbong. Ipakuha sa pari ang mga bato nga gitaptan sa agup-op og ipalabay kini ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Ug pakiskisan niya ang sulod sa tibuok balay ug ang kiniskis isalibay nila ngadto sa mahugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Unya magkuha sila og laing mga bato ug ihulip nila kini sa dapit nga gikuhaan sa daang mga bato. Magkuha usab sila apog ug ipuli nila kini sa nakiskis sa balay. Kon ang agup-op mo tungha pag-usab human kuha ang mga bato ug kiskisi ang balay ug human kini butangi ug bag-ong apog. At doon og susihon na usab kini sa pari. Kon iyang makita nga ang agup-op mikaylap sa balay, agup-op kini nga kuyaw kaayo ug hugaw ang maong balay. Busagab-on kini ug ang mga bato ni ini, ang mga kahoy ug ang tanang mga apog, dad-on ngadto sa usa ka hugaw nga dapit sa gawas sa syudad. Ang mosulod sa maong balay samtang gidili pa ang pagsulod ni ini mahugaw hangtod sa hapon ug kinahanglan labhan ang bisti sa tawo nga natulog sa maong balay ingon man ang nagkaon diha sa sulod ni ini. Apan kon inigsusi sa pari ni ini makita niya nga ang agup-op wala mo kailap human kabutangi ug bag-ong apog ang balay. Ang pari magpahibalo nga dili kini hugaw kay ang agup-op nahanaw naman. Ug aron sa pagputli sa balay, ang pari magkuha og duha ka langgam nga gagmay ug kahoy nga sidro. Magkuha usab siya og higot nga pula ug isopo. Unya ihawon niya ang usa ka langgam diha sa sudlanan nga kulon ug may sulod nga tubig nga gikan sa tubod. Unya kuhaon niya ang kahoy nga sidro ingon man ang isopo ug ang tanod nga pula ug uban sa langgam nga buhi ituslob niya kini sa dugo sa langgam nga giihaw ug sa tubig unya wisikan niya ang balay sa makapito. Sa ingon ni ini nga paagi hinloon niya ang balay pinaagi sa dugo sa langgam. Sa tubig, sa langgam nga buhi ug sa kahoyng sidro ingon man sa isopo ug sa higot nga pula. Unya ang langgam nga buhi iyang buhian sa gawas sa syudad. Sa ingon ni ini nga paagi mahinloon niya ang balay. Mao kini ang tulumanon mahitungod sa sakit nga sanla, sa mga nuka, sa mga hubag o butoy ug bahin sa agup-op nga anaa sa mga bisti o mga balay. Kining mga balaora maoy magpaila unsang butanga ang hinlo ug unsang butanga ang hugaw.